Mga PUJ drivers sa Nakbens Lapu-lapu Mityabaw kay ang ruta sa Sogod-Danao ang gihatag kanila Inay Lapu-lapu Mandaue lang. Siluan Mirondina sa report. Niadtong 2017 lang, napalit ni Reynaldo Filomeno kining iyang PUJ. Gani, gipakita pa niya sa RTV Balitang Bisdak nga maayo pa ang kondisyon ni ini ug bag-uhay lang napaubos sa motor vehicle inspection. Nakapataod na usab siya og mga barriers aron mapatuman ang social distancing ug may mga paskin usab nga magpahinumdum sa mga health protocols nga kinahanglang subayon sa mga pasahero. Apan gikadismaya ni Reynaldo kay wa sila tuguti sa LTFRB 7 nga makabiyahi. Inay Lapu-lapu Mandaue ang ilang franchise, gihatagan sila og special permit alang sa rotang Sogod-Danao. So dili na among area. So mga nanawagan dami sa taga kadagkuhan taga LTFRB o LTO ta. Tabago na mga among hangyo taon makadagan na pabalik kay luoy na kay ta mga PUJ driver. Busa, ingon na lang ni ini ang kadismaya ni Reynaldo uban ang mga kauban ng PUJ drivers. Matud sa mga PUJ drivers, andaman unta silang mutuman usab sa mga health protocols nga ipatuman sa mga pampublikong sakyanan sama sa pagmaintain og social distancing ug ang kalimpyo sa ilahang gimanehong mga sakyanan sama sa gipatuman sa mga modern jeepneys. Busa unta, hatagan usab sila og rota nga sila makabiyahe. Itugot lang yun in taon nga makabiyahe lang gimi sa biyahe ang kutob sa Park Mall o ngadto sa CDO pabalik dire sa Lapu-lapu Terminal. Hapit na may mangayo og pakilimos. Giswayan og tawag og text si Direktor Eduardo Montialto Jr. sa RTV Balitang Bisdak aron kapangayuan og katin-awan sa desisyon sa LTFRB apan wa siya motubag o mo reply man lang sa among mga text. Hinuon sa text message sa direktor sa GMA RTV Balitang Bisdak sa miaging Setyembre 1, una niyang gipasabot nga bisan kun ubos na ang sugbo sa Modified General Community Quarantine, gikinahanglan gihapong musubay sa hierarchy of transport unit. Sa pagkakaroon, mga buses ang gigamit nga transportasyon ilabi na sa dakbayan sa Sugbo. Uban ni Godfrey Lien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.